Hello, Mika. Hello, Mika Lucy. Mayong gabi. Din ka, Day? Sa mo balay? Panyapon ka na? Gi-off ko lang, Mika, ha? Kay malantaw ko. Batang Quiapo. Diet ko, Mika. Hindi ko manyapon. May inom lang ko tea. Abi umi guys, ano ni kasi mana nga akon nga sit up before ako maglakat. Makiay-kiyay ko na ibisan 10 minutes lang. Hapo, nagijamiga mo. Nagisa pa kay siyempre, ang amon balang trabaho, pungko lang nga pungko sa opisina. Te, nagadinako ka na. Nagatrabaho ka the same time. Naga nagamual ka man, te, imagine pala. Hindi ka na mag-gain weight.
Asan dyan? Nasang batang Quiapo, migaw. Galantaw kada. Di ko na nga bi mapakita. Gadya bilog gid siya sa TV kay base bala ma copyright ko haw.
Hello, Madam Grace. Good evening from Arevalo, Iloilo. Kamusta ng Dinagyang, ma'am? Sadya na siguro city proper ay. Ang na-miss ko magdinagyang, Madam Grace, ang merry making. Lawig-lawig ko da sa Iloilo since 1989 up to 2017. Pabalik-balik lang. Da ako nag-college.
Ma'am Jean, Boss Bill, good evening. Mami Dolores, thank you. Okay lang, Ma'am Jean. No problem. Alam ko busy kayo dyan. Thank you sa paharang, Baby Bear.